Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Among mga pagpaybalo sa tanang mga membro sa PBCM nga dili nato pagkalimtan atong obligasyon may tungod sa palace reconstruction sa matag bulan kung nakita sa paghatag niya na. Labi na ang atong mga katiguman sulod sa usa ka tuig adunay tulo ka hugna, Agosto 19, Marso 10 ug ang Disyembre 29. O nining tungod na karon magapaila pa ang kauban pang ebanghelista o ministro. Kiniusab si Brother Dave Srisaba, nangumusta kaninyong tanan, mga kaigsunan, o gihatag ko pa kamo sa kaubang ministro o ebanghelista. Kumusta usab kaninyo, magagalaan ng magigsunan. Kiniusab si Brother Ronald Kanyaman, o nining higuna, ihatag ko pa kamo sa pagpaila pa sa kauban pang ebanghelista o ministro. Kumusta o mayong pagbaminaw usab sa gihapon, kini ang inyong igsoon ebanghelista Brother Juan Ronilo Mangalos, makiguban usab kaninyo sulod sa usa ka takna nga paghatod sa kamatuoran. O kining programa nga inyong napatalinghugan, mabati na kini sa 25 na ka mga radio station, Visayas ug Mindanao mga kaigsunan. O pasalamat kami sa mga kaigsunan nga padayon ang pagsuporta, labi na sa mga chapter president nga nag-angkon og mga radio station aron nga mapabati ang mga kamatuoran dinhi sa pagtulud-an sa PBCM. O niyadtong gustong magpadangat sa mga pangutana, i-text lang sa numero sa Globe 0917-811-8882. O ang mga pagpangamusta sa gihapon sa mga kaigsunan nga nagsunod, labi na dinhi sa tinipong bansa sa Amerika, nila ni Sister TC Kulihat o ni Sister Lily Kulihat Peterson din sa Blackport, New York. Ingon man usab ni Sister Rizel Barbusa sa Moramos Graham din sa Oklahoma, United States of America. Usab din sa Alabama, sa Tennessee, sa West Virginia ug sa Maryland, United States of America. Nila ni Juanito and Justina Makito Hermias family, ni Miguel Hermias, Juanito Hermias Jr., Julayla Hermias Arizon, Alegriano Hermias, Charminia Hermias, Rever Lilita Hermias Barton, og ni Brother Nicodemos Nicky Hermias, nagasudong sila kanamo via Facebook Live. Usab atong igsoon dinhi sa San Francisco, Agusan del Sur, Ambrosio Verano and family. At usab higala Brother Democrito Badino dinhi San Francisco, Agusan del Sur. Ingon man dinis Butuan City atong igsoon Brother Demetrio and Marina Hubay Campado. Ingon usab ni Brother Engineer Brother Derwin Bubong Mangalos ug sayang kabigas Rosita ko Mangalos. Diniusab sa Claveria Brother Froilan and Gina Facturanan Mangalos. Diniusab sa Baraupol, Misamis Oriental ni Brother Cristel and Angeli Mangalos Carion. Tanan mga kaigsunan nga nasulod sa PBCM compound. Ingon man atong igsoon din sa Taguluan na Misamis Oriental Brother Jerry Idkila. O ingon man usab ang tigpaminawan nga niya sa Kimaya, asaan Misamis Oriental, Sister Nini Castañeda. O usab ang presidente sa Farmers Associations dinhi sa Sitio Mandangisyaw, Upper Hasaan Misamis Oriental ni Brother Limuel Rizemilia. Atong igsoon usab dinhi sa Lipa, Batangas, Brother GC Salazar, sa kanyang may bahay at sa kanyang buong pamilya. Tanan usab nga mga higala nato nga mga salesman nga nagapaminaw usab nagsunod, kalakip kamo sa among mga gipanimbaya. O garon sa pagisgot sa tema, balik ko kamo kang Reverend Charlie. Nining tungura mga kigalan o mga mahal lamong tigpaminaw, ang atong pagisgutan karon mao kini. Ang atong dugukan sa tema. Asa mabasa sa Biblia sa panahon ni Ginoong Hesus ang iyang mga sumusunod, iyang gituluan nga mubutar sa usa ka damunuan. Kini nga tema gikan kini kang Mitchell Bendelio nga sa makadaghang higayon diri sa dapit sa Dipolog, tawgog pastor siya, wala siya manumbaling niya na kay giaksepta niya, pero sa nadugay dili dinhi siya pastor. Mao nga atong gihisgutan kay ang amo gong programa naghisgot man mig kayusahan pinagi sa pagbutar. Busa gihimo niya nga may mga pagsupak siya nga
tingali kuno wala na motuo ang mga membro busa hinungdan daw nga gibuhat namo ang pagpamatuod sa kiusahan. Kana girimayan lamang kay doon na may mga bagong membro para masayod sila nga kung sa di ang patakaran kana ang sundon. Pero iyang gisugod sa iyang question nga asa daw mabasa sa Biblia nga sa panahon ni Ginoong Hesus ang iyang mga sumusunod yang gituluan kuno nga mubutar sa usa ka namunuan. Ato sang ipabati ang iyang negatibo sa atong mga pagpamahayag, Brad Deber, Brad Ronald, niya atong mapamatian. Grabe! Nagpaminaw ta mga kaigsunan daw. Siguro, nakita siguro nga ang mga membro dili na motoo, mauto nga, ilan na lamang gipanghimugatan nga doktrina daw. Sa kadoktrina, kusmo na ko, asa mabasa sa Biblia, sa panahon ni Ginoong Hesus, ang iyang mga sumusunod, iyang gitudloan, nga mubutar sa usa ka ng munuan, ginamit nga siya ga desisyon o niya ipasunod niya ang iyang mga membro. Nakita nato ato lang timan-an nga asa daw gyud kuno mabasa sa Biblia nga sa panahon ni Ginoong Hesus ang iyang mga sumusunod yang gitudloan nga mubutar sa usa ka namunuan nga mao'y iyang ipasunod sa iyang membro. Sa pag-analisar o pagplastar sa atong Ginoong Kristo, naa mga kahigalaan masabot, pero ang pagsabot nga giyon namo dinhigod sa panahon kang Kristo, dili manggod presidente ang namunuan siyang panahon diin ni anang dapita o na diha ni anang nasura. Kay ang naa diha nga namunuan mao man ang usa ka hari nga si Augusto Caesar. Unsay priba ni ana sumala sa Biblia, Bradron? Okay, Reb, basahon ako dinis Lucas sa kapitulo 2, versikulo 1 ngadto sa versikulo 7 ang atong pagbasa. Hugna ta lang niya. Ipabor na to ni sa Biblia sa mga Sabadista ining pagtulon-an ni Mitchell Bendilio giingon sa pagpahayag. Og nahitabo nga niadtong mga adlaw miabot kang Caesar Augusto ang usa ka sugo sa pagpanglista sa tanang na nagpuyo sa tibuok kalibutan. Kini mao ang unang pagpanglista nga gihimo sa diha nga si Quirinio mao pay gobernador sa Syria. Og ang tanan nangadto aron sa pagpalista ang matag usa ngadto sa iyang kaugalingong lungsod. Busa nining pagbasa ta nagpahayag ang Biblia nga adunay pagpanglista niadtong adlaw diha sa gingon nga miabot ngadto kang Caesar Augusto usa ka asugo lugar nga adunay pagpanglista sa nagpuyo sa tibuok kalibutan. Dayon sa pagpadayon sa pagbasa sa bersikulo 4 ngadto sa 5 gingon, og si Jose usab gikan sa Galilea sa lungsod sa Nazaret mitungas sa Judea sa lungsod ni David nga ginganlan og Bethlehem kay siya sakop man sa panimalay og sa kaliwatan ni David. Aron sa pagpalista uban kang Maria ang iyang pangasaunon nga nagsabak busa. Si Jose pod nga kaliwat ni David nagpahigayon usab ni ining pagpanglista nga matud pa na haabot kini maong sugo ngadto sa kang Caesar Augusto. Sa size naman ngadto sa city, ang pagpadayon nato sa pagbasa sa Lucas kapitulo 2 gingon kini sa pagpahayag. Og samtang didto sila, miabot ang panahon nga siya mag-anak lugar si Maria. Ug iyang gianak ang iyang panganay nga usa ka lalaki og kini iyang giputos sa mga bakbak o gipahigda sa pasungan kay wala na may luna alang kanila sa balay nga abutanan. Sa nabasa mga mahal lamong tigpaminaw, mga kaigsonan, matinaaw nga kini si Augusto Caesar, no? Nakita nato nga naa na siya samtang wala pa mataw ang atong Ginoong Kristo. Kay gipapanglista man ganito, dunay mga record niya to, lakip nagpalista sila si Jose o si Maria nga nagsabak hangtod nga nanganak ang atong Ginoong Kristo. Kini si Augusto Caesar niya ng panahon na gitawag siya og hari
Busa, ang balaod sa hari, mga mahal nga tigpaminaw, dili ka na ipaagig butar kung mag-leader ka sa mga nasod. By successor ka na, kung kinsa ang maitulo sa hari, kasagaran ang mupuli, ang iyang anak niya na, o kung kinsa ang iyag yung itulo, dili ipaagi sa Butar. pagbutar. May atong timanaan. Nakaron, nining bahina, sa pahayag naman sa mga referensya nga atong pagtukion, niini kay naa naman si Augusto Caesar sa unsang paagi o kanusa ba ang pagkatao o ang pagkamatay ni Augusto Caesar, Brother, sumala sa mga pagduki-duki nato isip referensya para mapamatudan nato kining panahon na. Okay, Reb, mo gamit ta sa online, Reb, kining sa Wikipedia. Mao kini ang gihatag nga pahayag kabahin ni ini ni Caesar Augustus. Atong pagbasaw nagaingon ni ini. Caesar Augustus. Dayon gi-close and open parenthesis. 23 September 63 BC to 19 August AD 14, also known as Octavian. So referado kini ni Caesar Augustus, pagkatawag na sab siya Octavian. Dayon atong mabasa diri sunod, was the first Roman emperor reigning from 27 BC until his death in AD 14. Akong atong basahon sa Cebuano, nagaingon ini. Si Caesar Augustus, dayon gi-close and open parenthesis, 23 sa Setyembre 63 BC hangtod sa 19 sa Agosto AD 14. Nailhan usab nga Octavian, mao ang unang Romanong emperador nga naghari gikan sa 20 city BC hangtod sa iyang kamatayon ni adtong AD 14. Paghisgot og hari siya ni anang tungura, namatay siya di ay sa AD 14. Mga kahigalaan o mga mahal namong tigpaminaw. Nakaron, ang ato namang susihon karon, kay namatay man siya ni ana, unsa ba ang bot ipasabot sa BC? Brad Diber, kay pabor naman nato ang mga referensya para ikahatag nato sa atong mga tigsunod, kaya doon na may uban pang wal kay balo. Unsa ka ng BC, no? Diin, niana naana si Augusto Caesar. Okay, so mogamit ka punta sa online, Reb, kining CambridgeDictionary.org. So mo kining gihatag nga pahayag regarding ining BC, nagaingon ini. BC, abbreviation for before Christ. So kining B stands for before, then kining C stands for Christ. Dayon sunod tong mabasa, nagaingon ini. Use in the Christian calendar when referring to a year before Jesus Christ was born. Kung ato ning hubaron sa Bisaya, Reb, nagaingon ini, minubo sa before Christ, gigamit sa Kristohanong kalendaryo sa dihang nagtumong sa tuig sa wala pa mataw si Hesukristo. O di, naklaro karon mga mahal nga tigpaminaw nga ang ato di ang Ginong Hesukristo, wala pa siya mataw, naana si Caesar. Augusto Caesar, kay gitawag man na og sa tuig BC before Christ, wa pa mataw si Kristo, naana si Caesar. Hangtod nga nataw na si Kristo, na pa si Caesar, pero sa tuig AD 14, maoy pagkamatay ni Augusto Caesar. Nang ato na usab nga susihon, kung unsa ang bot ipasabot aning AD, sumala sa pagduki-duki nato para ikahatod sa mga kahigalaan nga wala pa lugar matagaig kasayuran niini. Okay. Brother Ber. Okay. Okay, Reb. So, mogamit ko tag online, mo lang gihapon nga kining website, kining CambridgeDictionary.org, mo kining gihatag sa kining abbreviation nga AD, nagaingon ini. Abbreviation for Anno Domini. Dayon, use
in the Christian calendar when referring to a year after Jesus Christ was born. Nga kung hubaro na to sa Cebuano, may nagaingon ini. Minubo para sa Anno Domini. So, kining abbreviation nga AD. So, ang pasabutan na Anno Domini. So, dayon, atong ipadayon sa pagbasa, Reb, gigamit sa Kristohanong kalendaryo sa dihang nagtumong sa tuig human si Hesus Kristo na tao. O, karon, muna siya ang buti pasabot anang idi Anno Domini. Karon, ang susihon nato unsa pay dugang apas niini para ikahatod nato sa mga kaigalan o mga kaigsunan o tigsunod nining atong programa mga langitong lamdag sa kinawi Bradiber. Okay. So, magahamit gyud ta sa online, Reb, kining totco.com. Mo kining gihatag sa abbreviation nga AD. Nagaingon ini. AD is the Latin abbreviation for Anno Domini, which means in the year of our Lord. Nga ko nga itong hubaran sa Bisaya, ang AD mao ang Latin nga minubo sa Anno Domini, nga nagpasabot nga sa tuig sa atong Ginoo. Sa ato pa ang pulong Anno Domini o sa ka linatin nga kanang tuiga iya na sa pagkatao o diha sa kang Kristo kana. O katong BC, before Christ, wala pa ang atong Ginoong Hesukristo. Doon na tuig nga ang kwintada dili pa kang Kristo nga panahon. Nakaron, atong timan-an nga ang hari ni anang tungura mao si Augusto Caesar. O niya kay si Augusto Caesar namatay man sa Anno Domini 14 o 14. Sa ato pa ang pangidaron sa atong Ginoong Hesukristo napa sa 14 anyos. Pagkamatay niya Bradrone, kinsa ba ang napuli kang Augusto Caesar sumala sa mga referensya nga atong ikahatod sa mga kagalaan nga nagsunod sa atong programa. Okay, aron masayran kung kinsa ang nipuli ni Augusto Caesar nga mo'y naghari niya ng panahon na o gitawag emperador. Mugamit gyapon tag online, Reb, dinhi sa Wikipedia atong basahon kining pagpahayag dinhi gingon Tiberius Caesar Augustus, i-open and close parenthesis, November 16, 42 BC up to 16 March AD. Nga kining AD Anno Domini, ang BC before Christ 37. Was the second Roman emperor. Ikaduha day siya. He reigned from AD 14 until 37, succeeding his stepfather, the first Roman emperor Augustus. Sa atong pinulungan, si Tiberius Caesar Augustus, 16 sa Nobyembre 42 before Christ up to 16 sa Marso Anno Domini 37, mao ang ikaduhang Romanong emperador. Naghari siya gikan sa Anno Domini 14 hangtod 37. Mipuli sa iyang ama-ama or stepfather ang unang Romanong emperador nga si Augustus. Nakita nato mga mahal nga tigpaminaw, mga kaigsonan, nga si Augusto Caesar namatay sa 14 AD. Diha nagsukad nga kining succeeding nga si Tiberius Caesar mo ni siya ang nipuli sa iyang ama-ama. Siya di ang natudlo kay ama-ama niya si Augusto Caesar. Nagsugod siya ni ana dayon nga napuli siya sa kamatayon ni iyang ama-ama nga si Augusto Caesar. Nabusa siya usab nining higayuna mao ang hari na sa Biblia naman kapamatud-an ba nga Brad Ronald nga si Tiberius Caesar mao gyud ang hari sumala sa panahon na nga nidako ang atong Ginoong Hesukristo. Kapamatud-an gid, Reb, ug atong ipabor ang puriba dinhi sa Biblia nga may tatak SDA
Dinhi sa nakasulat sa Lucas Kapitulo 3, versikulo 1, ingon ini ang atong mabasa. Og sa ika-napulog 5 ka tuig sa paghari ni Tiberio Cesar, sa diha nga si Poncio Pilato maopay gobernador sa Judea, og si Herodes maoy gobernador sa Galilea, og si Felipe nga iyang igsuong lalaki maoy gobernador sa kayutaan sa Iturea og sa Triconite. Okay. Og si Lisanias maoy gobernador sa Abilinia. Di sa ato pa, giingon di og sa ikanapulog 5 ka tuig sa paghari ni Tiberio Cesar, sa diha nga si Poncio Pilato maopay gobernador sa Judea, og si Herodes maoy gobernador daw sa Galilea, og si Felipe nga iyang igsuong lalaki maoy gobernador sa kayutaan sa Iturea og sa Triconite, og si Lisanias maoy gobernador sa Abilinia. Unsay ito mo nga itong tuki ang nakasulat sa Biblia bahin sa kamatayon ni Augusto Cesar nga ang nipuli si Tiberio Cesar. Tungod kay ang question god ni Bindilyo, matot pa niya, asa mabasa sa Biblia sa panahon ni Gining Hesus nga ang iyang mga sumusunod, iyang gituluan nga mubutar sa usa ka pamunuan. Dili man ang namunuan nining tungura presidente. Hari man. Nga ang katumbas sa uban nga nasod nini, presidente, like for example sa Saudi Arabia, Kingdom of Saudi Arabia, KSA, si King Fahd. Mo'y hari diya niya ng nasura, gipaagi ba nagbutar? Dili. Kung mamatay ang maong hari niya na, by successor, ang mupuli kung kinsa ang itudlo. Busa niya itong tungura, kay wa man di ay anak si yuning gitawag og Augusto Cesar, naman siya'y inanak o anak-anak lugar, gipasunod niya nga iyang gitudlo busa ama-ama ni Tiberio Cesar, si Augusto Cesar. Mo nang nakasulat sa Biblia. Unya, pinaagi nining mga bahina, kini si Tiberio Cesar, mo ni ang pagkasamok lugar nga dili mutuo ang mga tao diya sa atong Ginoong Hesukristo, gidala si Kristo sa atubangan ni Poncio Pilato nga gobernador. Og niining tungura, gipamatud-an nga kini si Tiberio Cesar, mao ni siya ang Cesar nga giingon sa mga Hudiyo nga kaaway o dili naggatuo sa atong Kristo nga wala daw sila laing hari gawas kang Cesar, si Cesar kini nga gitawag og Tiberio. Unsay priban niya na sumala sa Biblia, bradron Okay, Reb, ang priba basahon ako sa Juan sa kapitulo 19 bersikulo 12 ngadto sa bersikulo 15. Unya ipabura to ni sa SDA Bible. Gingon sa atong mabasa gingon. Tungod niini si Pilato naninguha sa pagbuhi kaniya. Apan ang mga Hudiyo misinggit nga na nag-ingon, kung imong buhian kining tawhana dili kadiay higala ni Cesar. Ang tanan nga magapakahari nagapakigbatok kang Cesar. Sa pagkadungog ni Pilato nining mga pulunga, iyang gidala si Hesus sa gawas ug milingkod siya sa hukmanan sa usa ka dapit nga ginganlan og plataporma nga bato ug sa Hebrewanon Gabata. Og kadto adlaw sa pangandam alang sa Pasko sa may ikaunom ang takna, og siya mingon sa mga Hudiyo, tanawa, ania ang inyong hari. Apan sila misinggit og nanag-ingon, pahawaa siya. Ilansang mo siya sa krus. Si Pilato mingon kanila, ilansang ko ba di ay sa krus ang inyong hari? Ang mga saserdote nga punuan mitubag nga nanag-ingon, wala kami ing hari gawas kang Cesar. O di sa referensya nga gibasa nato kaganina, nagpakita nga si Tiberio Cesar o sa gyud kahari niya nabasa sa Biblia. No. Karon niining paagiha nag-question lagi si
Benilyo nga asa daw mabasa sa Biblia nga sa panahon ni Ginoong Hesus ang iyang mga sumusunod ang gituluan nga mubutar sa usa ka namunuan. Ang tinuod nga kung ang paagi sa pagkahari katong pagkamatay ni Haring Augusto Caesar, kung ipaagi pagbutar, nibutar na si Kristo adto. Kauban sa iyang mga tinunan. Pero kay di man ipaagi pagbutar, kay bay saksisor man, ang gibuhat, kung unsay balaod diha ni ana ni Caesar, ilang pagatumanon, pananglitan, gisulayan nila ang atong Ginoong Kristo pinaagi sa pagpabayad og buhis sa panggoberno man ni Haring Caesar na atong tukion. Naghatag ba si Kristo sa pagsupak niya sa paghatag og buhis sumala sa pagtulo sa atong Ginoong Kristo, Brad Ronan? Ani arip ang puriba atong pagabasahon, ipabor lang gyapon nato sa Biblia nga may tatak SDA. Dinhi sa nakasulat sa Mateo kapitulo 22 bersikulo 17 hangtod sa 19, ingon ini atong mabasa. Busa tug-ani kami unsay imong paghuna-huna. Diini, uyon ba sa balaod ang pagbayad og buwis kang Caesar o dili ba? Apan si Jesus sa naila niya ang ilang pagkabadinauton, miingon kanila, mga maot, nganong inyo man akong sulayan, pakitai ako kwarta nga igbubuhis, ug ilang gidala kaniya ang kwarta nga usa ka dinaryo. Ipaday na to sa 20 hangtod sa 21, sa kapitulo 22, ingon ini, og si Jesus miingon kanila, kang kinsa man kining dagway o kining nahisulat, sila mitubag nga nag-ingon, kang Caesar, og siya miingon kanila, nan bayrin ninyo si Caesar sa mga butang nga iya ni Caesar, og ang Dios sa mga butang nga iya sa Dios. Mga mahal nga tigpaminaw, mga kaigsunan, unsang punto o nakapabililhon sa atong pagtuon ini karon? Ang atong gikuha nga si Kristo, ang hari ni anang tungura si ang panahon, mao si Tiberio Caesar, si Haring Caesar, dili si Augusto Caesar. Ug atong nakita nga gisulayan si Kristo tungod kay naagyod ang balaod sa pagbayad og buhis. Unya sa pagsulay nagkuha og ningon si Kristo sa diyang gisulayan siya nga uyon ba daw sa balaod ang pagbayad og buhis kang Caesar og dili ba? Si Jesus mingon kanila sa pagkamadinaoton, mingon kanila, mga maot yang giingnan, nganong inyo man akong sulayan, kay nagtuo sila supak si Kristo sa gobyerno pagdumala ni Caesar. Ingon siya nga, pakitay akong kwarta nga igbubuhis og ilang gidala kanya ang kwarta nga usa ka dinaryo. Og si Jesus iyang gipangutana sila, kang kinsa daw katong dagway og kanang nasulat diha, na may ngalan Caesar. Naa ang hulagway ni Caesar sa kwarta, niingon sila pagtubag, kang Caesar. Unsay tubag nila? Kang Caesar. Unsay tubag sa atong Ginoong Jesucristo? Ihatag ninyo ang mga butang para sa kang Caesar. Di sa ato pa, kung unsay balaod ya sa gobyerno sa panahon kang Caesar, ipabor ang para kang Caesar. Pero kung doon na po'y para sa Dios, dito sa Dios, dawbe karon. Niining puntuha og naapil pa ang pagbutar, di ba ang atong Ginoong Jesucristo mubutar, ana? Wala may butar nga may tabo, bindilyo, may masayod ka. Walay butar nga may tabo, tungod kay kining pagkahari, dili man kini presidente ang atong gisgutan. Kung dili, kung mamatay ang usakari, ang saksisor niya na itudlo, dili pinaagig butar. Pero ang pagpatuman ni Kristo, kung kinsa may maghari sa iyang panahon, ipapatuman ba ang buhis? Magbayad sila gayon og buhis. Mo kana ang atong nakita sumala sa Biblia. Gani, ang atong Ginoong Jesucristo, nagsugo siya kang Pedro nga mamasol. Mamasol siya aron makakuwag isda. Kay ang tumong kadtong isda ang halin ni ato ibayad
para sa pagbuhi sa iyang kaugalingon ug sa iyang mga tinun-an. Wala magsupak ang atong Ginoong Kristo. Muna'y motibo nga kung eleksyon pa na, dili niya na supakon. Pero kay wala may eleksyon, kay di man na presidente sa ubang nasod, presidente man, hari man ang iyang gipakatawhan diya nga namunuan sa mong nasod, so dili gyud makita ang pagbutar niya na. Pero ang balaod, iyang gisunod. Unsay puriban ni Brad River sumala sa Biblia, nga ang atong Ginoong Kristo nagbayad og buhis siyang kaugalingon og para usab sa iyang mga tinunan. Okay, Reb. So, atong ipapabor sa ilahang Biblia, SDA, kung Seventh-day Adventist Church Holy Bible din sa Mateo, Kapitulo 17, versikulo 24, ilapos na to sa 27, Reb. Niya to lang ihugna. Iunal na to ang versikulo 24 nga to sa 25. Nagaingon ini. Ug sa pag-abot nila sa Kapernaum, ang mga maniningil sa tunga sa estatero, nga buhis sa templo, miduol kang Pedro ug miingon, wala ba magbayad sa buhis ang inyong magtutudlo? So lugar gipangutana si Pedro ani. Dayon padayon sa 25. Siya mitubag, oo, nagbayad. Ug sa paghiuli na ni Pedro sa balay, giunahan siya ni Hesus sa pagsulti nga nagingon, unsa may imong paghunahuna, Simon? Gipangutana siya ni Hesukristo. Dayon atong sunod babasa nag-ingon ini, ang mga hari dinhi sa yuta kang kinsa man sila maningil og buhis o bayranan, sa ila bang mga anak o sa uban ba? So gipangutana si Apostol Pedro ni Hesukristo. Dayon ang tubag naman ni Apostol Pedro nagaingon ini ato ipadayon sa bersikulo 26 ngadto sa 27 nagaingon ini, og sa pagtubag ni Pedro sa uban. So mitubag siya ni Ginoong Hesukristo. Mga kaniyang gitubag nga ningon siya sa uban. Si Jesus mingon kaniya, nan wala di ay untay bayranan ang mga anak. Apan aron dili kita makababag kanila, umadto ka sa lanaw, pag-itsag pasul, ug bitara ang unang isda nga mapaslan ug bingata ang baba. Ug sa sulod niini, makaplagan mo ang usa ka estatero. Kuha akini ug ibayad mo kanila alang kanako ug kanimo. Oh, di nagpakita nga gisambingay ni Kristo nga makuha daw kuno ang usa ka estatero siyang baba inig bingaton, sambingay man to. Ang buto pasabot, inig baligyaan to kay bingaton nimong baba sa isda kay imo mang tuhugon na. Di imong ibaligya na nga ang usa ka estatero mobili na nga salapi og 1.28 lugar centavos ana, no? Nakaron ang atong nakita bayad gyud di ay si Kristo, mobayad gyud di ay ang atong Ginoong Kristo sa buhis og pinagi usab sa iyang kaugalingon og sa iya usab nga tinun-an. Muna ang pamahayag nga nabasa nato sa Biblia nga kining pagpatuman nga gibuhat ni Kristo taliwala nga siya sa atubangan ni Poncio Pilato o ang hari ni adto mao si Haring Tiberio Caesar. Iyang gipailalom ang iyang kaugalingon diya sa pagtuman kun unsa ang balao diya niya na. Dili maapil ang pagbutar ni Kristo og sa iyang matinun-an, dili siya makatudlo niya na tud kay wa may eleksyon diha sa maong hari by successor man. Kay kung kining gisgutan nato nga pagbayad og bis og butar pa ni, mubutar ang atong Ginoong Kristo kauban siyang mga tinun-an. Busa si Kristo nagpakita ba og pagpanig-ingnan, pagbilin taliwala nga siya gisakit pero naay pagsunod niya sa pamalaod. Brad Ronald, sumala sa Biblia? Ani are akong pagabasahon, ako lagi apong ipabor dinhi sa Biblia sa SDA nga may tatak SDA. Dinhi sa nakasulat sa unang Pedro kapitulo 2 bersikulo 21, ingon ini ang atong mabasa. Kaysa maong paggawi, gipanagtawag kamo, maingon nga alang kaninyo, miantos man usab si Kristo nga nagbilin kanyog usa ka panig-ingnan, aron kamo managsunod sa iyang mga tunob. Busa si Ginoong Hesukristo di ay nagbilin og
mga gisgutan nga aduna siya mga pag-antos, pero nagbilin siya og usa ka panig-ingnan para sundon sa iyang mga sumusunod. Nagbilin og usa ka panig-ingnan. Na karon kay nagbilin man siya usa ka panig-ingnan. Busa sama sa pagbayad og buhis panig-ingnan man to. Kung panig-ingnan gani, kung si Pedro gisugo ni Jesucristo nga magbayad si Pedro sa iyang kaugalong bayronon sa buhis og sa atong Ginoong Jesucristo, dili kana nila pwede nga magkabulag-bulag sila. Usaha nila kung unsa may prinsipyo nga naa o isip doktrina nga gitulo ni Kristo. Kay kanang doktrina, kanang pagtulon-ana, tuluhan nga mo'y gamiton og sundon. Dili sila magkabahin-bahin. Magkausa sila sa mga paagi, sa mga panghuna-huna. Unsay priba niya na sumala sa Biblia, Bradiber? Okay, Reb. Atong ipapabor sa ilang kaugalingong Biblia is SDA kung Seventh-day Adventist Church Holy Bible sa unang Korinto 1, versikulo 10, nagaingon ini. Apan, maghahangyo ako kaninyo, mga igsoon, tungod sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo, nga unta, kamong tanan, magasulti sa maurang usa ka butang, ug nga wala unta kaninyo'y mga pagkabahin-bahin, kundili mausa unta hinuon kamo diha sa maurang paagiha sa paghuna-huna ug sa maurang huna-hunaa. Oh, di ba matinaw mga mahal nga tigpaminaw makigsonan nga si Apostol Pablo nga tinun-an sa atong Ginoong Jesucristo nag-awhag nga mga igsuon iyang giingon nga unta kamong tanan mga igsuon awhagon ko kamo sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo maghangyo ako matud pa ni Apostol Pablo nga magsulti unta kamo sa usara ka butang nga wala unta kaninyo'y mga pagkabahin-bahin. Kung si Kristo nagsulti sa usa ka butang, gisugo niya si Apostol Pedro nga magbayad og buhis para kaniya. Ingon si Apostol Pablo, wala unta kaninyo'y mga pagbahin-bahin nga mausara unta kita sa maong pagiha sa maorang mga huna-hunaa. O di kunon sa man ang nadesisyon nga gitudlo sa atong Ginoong Jesucristo nga nagbilin siya panig-ingnan isip tunob aron sundon katong mga paagiha mao sabdi ang sundon sa iyang mga tinun-an. O niya ang priba. Si Apostol Pablo sa mga tinun-an niya nga 12 ka mga apostol sa atong Ginoong Jesucristo, ulahi siya ni ini nga pagka-apostol. Pero kadtubang kinibang pagbayad og buhis naapil ba sa pag-abot na sa atong Ginoong Jesucristo kay usara man sila og pamaagi og pagpanghuna-huna. Mao may giawhag ni Apostol Pablo nga maura kitang pagiha. Maura unta nga magsultita sa maorang sinultihan. Way pagkabahin-bahin ato pa dili nga magwatak-watak. Gipamatud-an ba ni Apostol Pablo bradron nga naagyapon ang pagpasakop sa gobyerno og naagyapon ang gisgutan nga pagbayad og buhis bradron. Gipamatudan ginarib na ginagyapon silang panahon ang pagbayad og buhis og ang pagpasakop sa gobyerno. Kung kinsa may namunuan, magpasakop gid sila niana. Basahon akong priba sa pahayag ni Apostol nga si Pablo Reg, pabor nako sa SDA Bible sa Roma kapitulo 13 versikulo 1 ngadto sa 7 pero ihugna ta lang sa pagbasa. Iuna nato pag-plus sa screen ang versikulo 1 ngadto sa 2 gingon sa pagpahayag. Kinahanglan ang tanang tao magpasakop nga masinugtanon sa mga punuan sa kagamhanan. Kay walay laing pagbulutan gawa sa gikan sa Dios ug ang mga anaa karon mga tinukod sa Dios. Busa ang musukol batok sa mga punuan nagasukol batok sa tinukod sa Dios. Ug ang nanagpanukol mahiagom sa hukom sa silot. Basta klaro kay sa atong gibasa matud pa ni Pablo, kinahanglan ang tao magpasakop nga masinugtanon sa punuan sa kagamhanan. O niya, ang musukol daw sa punuan sa kagamhanan, nagasukol daw batok sa tinukod sa Dios. Atong ipadayon sa versikulo 3, ngadto naman sa 4, ang pagbasa gingon sa pagpahayag. Kaya ang mga punuan, dili kalisangan sa nagabuhat og maayo, kundili sa dautan. Buot ka bang dili malisang kaniya nga naa sa kagahom, naan buhata ang maayo og mabatunan mo ang pagdalay gikan kaniya.
Kay siya sulugoon sa Dios alang sa imong kaayuhan, apan kon ang daotan mo'y imong ginabuhat, angay ka nga malisang, kay dili baya kawang ang iyang pagdaladalag espada. Siya mao ang sulugoon sa Dios aron sa pagpadapat sa iyang kapungot diya sa mamumuhat og daotan. Bosa sa atong nabasa, kini diyang namunuan sa kagamhanan nga kinahanglan pasakupan matud pa gingon kini nga mga sulugoon sa Dios. Unya sa pagpadayon sa 5 ngadto sa 6 ang atong pagbasa gingon. Busa kinahanglan magpasakop ka nga masinugtanon dili lamang aron sa paglikay sa kapungot sa Dios, kundi usab tungod sa matarong nga kaisipan. Tungod sa samang hinungdan kamo usab nagabayad og mga buwis, kay ang mga punuan sa kagamhanan mga sulugoon sa Dios o ginaatiman nila kining maong butang. So naagyapon silang panahon nga magbayad og buhis kay part man ni sa kagamhanan. Unya sa city dayon tungod kay naamay pagbayad og buhis, nagid poy maniningil og buhis. Sa city gingon, bayri silang tanan sa angay nga pabayran. Ang mga buhis ngadto sa maniningil og buhis, ang alkabala ngadto sa maniningil og alkabala, ang pagtahod ngadto sa ngadto kaniya nga talahuron, ang pasidungog ngadto kaniya nga takos pasidunggan. Atong nakita mga kaigsonan, mga mahal nga tigpaminaw, nga sa pag-ingon ni Apostol Pablo nga kinahanglan ang tanang tao magpasakop nga masinugtanon sa mga punuan sa kagamhanan. Di ba plural? Mga punuan sa kagamhanan. Sa ato pa, niining punuan sa kagamhanan, imo ning pasakupan. Unya, sa matag pangagamhanan, punuan sa kagamhanan, doon na may namunuan ini nga hari. Kung naa ka sa kagamhanan, nga ang namunuan hari, dili ka mubutar niya na. Pero sa mga namunuan, nga dili hari, presidente, Doon ay pagbutar. sa ubang nasod, doon ay pagbutar. Busa naa na. Sugod sa instruksyon ni Kristo sa panahon kang Caesar Tiberio, naa na dito ang instruksyon nga sundon ang gobyerno kung naay palisiya man nga pagbutar. Busa nasulod na niini. Busa mauni ang pangagamanan kay doon na may mga sama sa Jehovah's Witnesses. Dili sila mubutar, pero magparehistro sila. Pero muadto sila sa panahon sa tingbutar, pero dili sila mubutar dito kay naaman lagi kunoy dili pagpili og tao. Nasaypan nila to. Kay sa atong natunan katong dili pagpili og tao sa paghukom na og dili pagpili sa tao nga dili nimo himuon nga do na kay pinalabi nga kung maayo kag biste mo nang giingon nga molingkod ka sa mayong lingkuranan. Pero dili ka maayog biste sanot adto ka sa salong ipalingkod. Mo nang giingon nga dili pagpili. Pero pagpili sa gisgutang eleksyon o pagbutar, wala na gidili ato ni makita karon. Ato sang ibalik ang pamahayag ni Bendilio. Ang video clipping ni Bendilio. Brad Ronald para ma-remind nato nga mo ni iyang pagpaningil. Okay. Grabe. Nagpaminaw ta mga kaigsuonan daw. Siguro nakita siguro nga ang mga membro dili na motoo, mauto nga ila na lamang gipanghimugatan nga doktrina daw. Sa kadoktrina, usbo na ko, asa mabasa sa Biblia sa panahon ni Ginoong Hesus ang iyang mga sumusunod, iyang gitudloan nga mubutar sa usa ka ng munuan, ginamit nga siya desisyon o niya ipasunod niya ang iyang mga membro. Mao na ang iyang paningil, mga mahal nga tigpaminaw. Sila si Apostol Pablo, nasapon sila sa dili pa pagbutar. Pero gitagna, gipahayag ni Apostol Pablo nga ang pasakupan nga mga nasod nga diin na ay namunuan, magpasakop kanya na kung ang maong namunuan diha niya na, dili hari na ay pagbutar. Kung ang namunuan diha, hari, walay pagbutar kay by successor man. Na atong pamatud-an sa Biblia nga kanang Roma 13:1-2 nga magpasakop ka sa mga punuan sa kagamhanan, ang gipasabot niya na lain-lain nga pangagamanan kung naa ka
nasapon kadya niya na sumala sa pagpamatod sa Biblia, Bradiver. Okay, Reb, sa itong pagabasahon, ako itong pagapribahan sa kini nga Biblia, The Living Bible, Romans 13, verse 1 and 2. Unahon na ito basa ang English, Reb, isunod na ito sa pagbasa ang Bisaya. I-display na ito una ang English, nagaingon ini. Obey the government, for God is the one who has put it there. There is no government anywhere that God has not placed in power. So those who refuse to obey the laws of the land are refusing to obey God, and punishment will follow. Dayon kung ato ni basahon sa Bisaya, Reb, nagaingon ini atong i-display sa screen. Tumana ang panggobyerno kay ang Dios mao ang nagbutang diha ni ana. Walay gobyerno bisan asa nga wala gipahamutang sa Dios sa kagahom. Busa gadtong mudumili sa pagtuman sa mga balaod sa yuta, nagdumili sa pagtuman sa Dios, o ang silot musunod. O, di nakita na to, nga walay gobyerno bisan asa, nga wala gipahamutang sa Dios. There is no government anywhere that God has not placed in power. Sa to pa, gobyerno ang gisgutan din ni bisan asa, kinanglan nga tumano na, di pagingog, bisan asa nga gobyerno. E di kung tuwa ka sa Saudi Arabia, di ka mabutar dito sa sistema nila kay by succession man. Nakaron, kung naa ka sa Saudi Arabia, pero taga Pilipinas ka, di sa to pa OFW ka, dire. Makita na to nga doon na may pagpabutar na yun, kay apil naman sila pagbutar. Sa naso di nasakop ka, nga ano na pagbutar. Wadi ay na. Nasuod sa Biblia, sumala sa nakasulat, nga atong nabasa, nga gipamatud-an sa pagpamatuod sa Biblia. Gani, nganong ang tumong namo, nganong nga dunay paghiusa sa pagbutar, gigiyahan lang. Nas konstitusyon nga ikaw magpili ka. Pero ang pagpili, dili makadaot kay, aron dili mag-away, kay kung ikaw magpili ka, unya lain pod sa imong kontra nga napilian o sa imo bang kauban. Ang mahitabo mag-away mo, busa, gipaagi ni Master nga, dili magkabahin-bahin o magbulag-bulag, kundi maghiusa. Kay timan-an nato nga ang sinulat ni Apostol Pablo kung imo mang gipaningil bendilyo nga asa mabasa sa Biblia sa panahon ni Ginoong Hesus ang iyang mga sumusunod yang gituluan nga mubutar sa usa ka namunuan kay imo mang gisgutan siyang panahon pagkatao ni Kristo ang nasod nga diin dito siya na tao hari dili pinaagig butar. Pero sa mga sinulat ni Apostol Pablo, kay magkayusa man sila sa pagbayad og buhis, sa mga sinulat ni Apostol Pablo, ang sinulat ni Apostol Pablo, sugo ni Kristo, nga ang mga gobyerno sa nagakalain nga namunuan, kinahanglan magpailalom ka diyan na. Kung ang gobyerno diyan na, walay pagbutar, kung unsa mang pali sa balaod, nga nasakop ka niya na, imong tumanon. Pero kung naa ka na nagsitisin diha, ni anang gobyernoha, nga diin, unsay tawag, ana, adunay pagbutar, mubutar ka, tungod kay na ay pagpasakop sa pamunuan kung unsang palisyan niya na. Mo ka nang atong makita na unsay priba brethren nga ang sinulat ni Apostol Pablo sugo sa atong Ginoo nga ang maong Ginoo mao ang atong Ginoo Kristo. Ali ang priba brethren nga ang sulat ni Pablo ang nagsugo maong Ginoo unya importante gayong kahiusahan gyud tungod kay kung di mahiusa masamok man nya og magisgot tag kasamok walay Dios niya na nga mulugar kay ang Dios di man Dios sa kasamok. Basahon ako sa unang Korinto kapitulo 14 bersikulo 33 kama 37. Isdi Bible atong ipabor ni sa ilarib gingon. Kay ang Dios dili Dios sa kasamok kundi sa kahusay ingon nga maoy lagda sa tanang mga iglesia nga mga balaan. Musag magisgot ta og Dios, ang Dios dili daw Dios sa kasamok. Not literally nga masamok nga magkinuhitay, magkinaurasay. Kining dili maghiusa ang una-huna, samok na. Dili gusto ang Dios, ana. Kung ang imong isig katao, imong igsoon mong higala, lagi butaran, di ba? Wa mo magkauyunay, wa mo magkahiusa, di ba? Nasamok, imong una-huna. Unya, kining pagpahayag ni Pablo, kinsan ning kabubuton.
sa atong Ginoong Hesukristo kay sugo sa Ginoo ang mga sulat ni apostol nga si Pablo. Ang mga sinulat niya. Ang mga sinulat niya. Niya sa 37 nga bersikulo basahon ko sa kapitulo 14 sa unang Korinto. Gingon, kung adunay maghuna-huna nga siya propeta, i-plus na to sa screen ang 37 nga bersikulo, gingon sa pagpahayag atong nabasa. Kay kung adunay maghuna-huna nga siya propeta, o mahiyas nga espirituhanon, kinahanglan, magaila siya nga kining akong gisulat kaninyo mo'y usa ka sugo gikan sa Ginoo. Na kung kinsa ning Ginoo sa Juan 3:13 mao si Kristo. Oh, di na Ang sinulat niya sugo sa atong Ginoo. Magpasakop kamo sa mga namunuan kay sa kagamanan kay bisan asa nga namunuan. Dios na niya na ang nagpahigayon. Oh, di nakita nakaron. Ang atong susihon nga kining pagbutar wala na idili. Pero sa ilang panahon sa ilang isig ka membro diya sa maong iglesia, adunay ilang pagbutar sa mapilian nila. Dili ni sa kanang butar sa panahon sa eleksyon diya sa gobyerno. Sa ilang kaugalingon, aduna sila'y pagbutar. The word nga vote. Mabasa ba sa Biblia, Brad Deber? Oo, mabasa gid rib. Atong pag-aprobahan sa kini nga Biblia, Young's Literal Translation of the Holy Bible, 2 Corinthians 8 verse 19. Nagaingon nini. And not only so, but who was also appointed by vote. Mabasa ginato diri rib ang pulong nga vote. Vote by the assemblies, our fellow traveler with this favor that is ministered by us unto the glory of the same Lord and your willing mind. Nga kung atuning basahon sa Bisaya, nagaingon ini. Atong i-plus sa screen. Og dili lamang kana, kundili nga gitudlo usab pinaagi sa pagbutar sa mga iglesia nga among masigkauban sa panaw, uban niining grasya nga among ginaalagad alang sa himaya sa mao nga Ginoo og sa inyong kinabubuton nga huna-huna. Sa mga kadagkuan sa iglesia kung dunay mapili, gipaagi nila pagbutar. Dili bag-o ang pulong butar. Og sa ilang panahon, mabasa ba ang word for word ang kining eleksyon? Bradron, sumala sa Biblia, nga ang eleksyon, mao man na diha man buhaton ang pag-elik o pagpili o pagbutar sa angay pilion panahon sa eleksyon. Pero sa ilang panahon, gi-exercise na nila, dili dito sa panggobyerno na, sa ilang kaugalingon. Word for word, rib, mabasa gining word nga eleksyon sa panahon sa mga tinun-an sa atong Ginoong Hesukristo. Niatay Biblia nga The Bible, James Moffat Translation. Basahon ako ang bahayag ni Pablo din sa Romans chapter 11 verse 28 yun sa pagpahayag. So far as the gospel goes, they are enemies of God, which is to your advantage. But so far as election goes, they are beloved for their Father's sake. Kung sa atong pinulungan, kung bahin sa Ebanghelyo sila mga kaaway sa Dios, nga alang sa inyong kaayuhan, apan hangtod sa pag-abot sa piniliay. Sa ito pa, word election, mauning piniliay. Sila mga hinigugma tungod sa ilang mga amahan. Dunay piniliay nga gihimo, dunay eleksyon nga gihimo para mapili ang katauhan sa Dios. Doon na po'y pagbutar nila sa ilang kaugalingon, kinsa ang mahimong kadagkuan diya sa maong iglesia. Pero sa plano sa Dios, gipagawas nga adunay pagbutar pod, pagpasakop diya sa mga punuan sa kagamhanan. Doon ay pagparisto sa dili pa magbutar, panahon sa eleksyon, di way dautan diya nga pagbutar, nakasulat ka na sa Biblia, ang pagpasakop niya na. Muna atong timanan. Puriso, nga ang kahulugan sa eleksyon, mauna nga ang eleksyon sa gitulo ni Master, nga walay kasamo kundili sa kausay, ang panag-iusa nga dili pagbahin-bahin, mauna nga apil na kana sa kinabuhing dayon, katong naa sa dili pagbahin-bahin. Mo kana ang gihatag usa nga definasyon sa eleksyon pinagi sa Merriam-Webster Dictionary. Unsay prueba, Brother Deber? Okay, riba itong pagkabasahon din sa Merriam-Webster Dictionary, kining pulong eleksyon, mo kini ang gihatag, tulo ka definition sa itong mabasa diri rib, atong unahog basa ang number 1, gibahin kini sa letter A ug B. Letter A sa itong pagkabasahon, nagaingon nini, an act or process of electing, nga sa Bisaya, usa ka buhat o proseso sa pagpili. Dayon sa letter B, the fact of being elected, nga sa Bisaya, ang kamatuoran sa pagkapili. Dayon sa number 2,
nagaingon ini predestination to eternal life. Nga kung sa Bisaya, nakadestinasyon ng daan sa kinabuhing dayon. Dayon sa ikatulo, number 3, the right, power, or privilege of making a choice. Nga sa Bisaya, ang katungod, gahom o pribilehiyo sa paghimo o pagpili. Matnguni mga mahal among tigpaminaw, nga ang usa sa hubad sa eleksyon, predestination to eternal life, nakadestinasyon ng daan sa kinabuhing dayon. Anong naapil man ang kinabuhing dayon nga sa pangdiyos man na? Hain man diha ang nakadestinasyon ng daan sa kinabuhing dayon. Ang eleksyon, busa, naging kaasa mabasa nga nagsugo ba ang atong Ginoong Kristo siyang panon siya matunan nga pagbutar? Pinasikad sa ehemplo nga ipasakop ang tao sa gobyerno ni Cesar. Kay kung katong gobyerno ni Tiberio Cesar, naa pa ang pagbutar, mubutar sila. O niya kay ang balaw dito, pagbayad man og buhis, namayad silang tanan sa buhis. Pero asa ang pagbutar? Pagsugo ni Kristo kang Apostol Pablo, gisugo niya nga ipagpasakop ang mga tao sa punuan sa gamanan. Kinsa may mamunuan sa gamanan og wala ang pagbutar, og wala ang eleksyon. Ay bisan asa nga pamunuan, pasakupan na kung naa ka diya. Wala di ay. Wa ka lang kahibaw. Muna ang buti pasabot, kaningita kag kinibang ika-lamba din mo. Bisag mag-unsa pa ka, mo nang among giyon sa una pa, sa mas kanta sa wadab nga pag tumatagal, lalong tumitibay. Unsa pa idugang priba nga ang eleksyon, kini, usa ka buhat nga iya sa Dios nga pamaagi, brethren, katong nakadestinasyon ng daan sa kinabuhing dayon, kanang gitudlo nga paghiusa. Doon natay Dictionary of the Bible, Reb, by John L. Mackenzie, sa page 227, atong basahon ng gihatag nga definition sa word nga eleksyon. Gingon, eleksyon. Sa Old Testament, gingon, connected with the Hebrew word choose, open and close parenthesis bahar, are a number of related words which express the same or similar ideas such as take na mga verses, Exodus 6:7 or no, Amos 3:2, Jeremiah 1:5. This article deals with election as an act of God. Sa atong pinulungan, sa Old Testament, nadugtong sa Hebrewanong pulong nga pilion, bahar, mao ang gidaghanon sa may kalambigitan nga mga pulong nga nagpahayag sa pareho o susama nga mga ideya sama sa pagkuha, Exodus 6:7 o nahibalan, Amos 3:2, Jeremias 1:5. Niini nga artikulo naghisgot sa pagpili or eleksyon, isip usa ka buhat sa Dios. Election is an act of God. O buhat sa Dios din na iya ng kabubuton. Busa mga mahal lamong tigpaminaw, bisag unsaon pag rikodo-rikodo ni Mitchell Bendilio diri sa mga pagtulunan o mga doktrina sa PBCM. Wa magsilbi ang iyang katarungan. Muna nga, among gipanghinaot sa mga kaigsunan nga natudlo nga kayusahan, kanang atong paagi diana nga nakadestinasyon para sa kinabuhing dayon, election is an act of God. Pagpili sa paghiusa, mo kana ang importante. Kung di ka gusto kayusahan, ayaw na lang pagpamimbro sa PBCM. Kay ikaw di ay magkabulag-bulag o gusto man ay kagbulag-bulag. Miabot na mga oras sa ngalan na lamang sa among magtutulo, Master Tomas D. Inyo Sr., kini ang inyong alagad, Ebanghilista, Reverend Charlie Inyo, ug sa ngalan sab sa kaubang nga Ebanghilista o Ministro. Kiniusab si Brother Debs Rizaba. O kiniusab si Brother Ronald Canyaman. O kiniusab ang inyong igsoon, Ebanghilista Brother Juan Ronilo Mangalos, kami mingon hangtod sa sunod higayon, sa samang takna o samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Tayo